Gipasaka na og kaso ang 5 ka mga gitumbok nga responsable sa pagpusilbatay sa Executive Assistant for Market Administration sa Lapu-Lapu City nga si Christopher Siniza, usa sa mga masterminds gikatahong usa ka department head sa Lapu-Lapu City Hall. Si Luan Merondina sa report. Ikaw ba, Aldred Piniranda Dumog, mukasalig ba ka, manumpa pa ka, nga tanan nakalaha diri, kay puro kamatuuran, way sagol pa ka? Yes, sir. Atubangan sa piskalya, nanumpa si Aldrin Piñaranda Dungog ang gitumbok nga middleman sa pagpusilpatay kang Christopher Siniza. Si Aldrin, kinsa gikonpermar ni Mayor Junard Ahongchan nga job order personnel sa clearing team, una nang nasikop sa Lapu-Lapu City Police niadtong Enero 9 tungod sa illegal possession of firearms. Apan dihang iyang nasayran, nga mitahan na ngadto kang tiyan ang driver sa motorsiklo, miangkon kini sa salaod ug mipadayag og kaandam sa pagluwat og extrajudicial confession. Apan nagdumili na kini pagluwat og dugang pamahayag atubangan sa media. Samtang lakip sa miluwat og extrajudicial confession, si Rodel Asuke Mojado ang gikatahong driver sa motorsiklo kinsa mitahan ngadto sa mayor niadtong Enero 9 usab. Sakto ba ni siya tanan? Wala ni siya pamakak? Wala. And voluntaryo baka na ni execute ani o ni pahayag sa imuhang mga statements ani na extrajudicial confession? Atubangan sa media, gibutyag ni Mojado nga dili unta si Siniza ang ilang target. Bicing ko ang kuan mo to. Nya vendors lagi may pong karon dili mo vendors pagka humana. Nya lain pagid ang kanang kuan, lain pagid ang gipatirahan dili man ang ipapusil jud nila. Ipapusil jud nila, ipapatay jud. Iyang gipasabot nga samtang nakaila siya sa mastermind, apadili siya ang direktang kontak niini. Sa mastermind dili ko kakuan kay wala mo kaila pa. Pero nakakuan ko, nakadungog ko nga mao na ang nagpasugo. Pero ang nakaila to kato si Al. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga anaano sab karon sa ilang kustodiya ang mismong gunman kinsa nasikop nila niadtong Enero 9 atol sa usa ka buy-bust operation. Dili ni siya inquest proceeding, manang regular filing atong i-file. Ang kaso nga murder is i-file regular. Then patubagon ni ang mga akusado. To include na to tanang ni-confess. Ang mastermind, sir, doon? Bisa gitumbok na to is duha ka mastermind, babae o lalaki. Gihangop sa asawa sa biktima nga si Paho Barangay Councilor Jill Siniza ang paspas nga pagkasikop sa mga responsable o pagkatumbok sa mastermind. Aminado si Konsehal Jill nga risgo ang gihuptang posisyon sa iyang bana sa merkado, apan di niya mahulagway ang iyang gibati dihang nasayran niya nga mismong ang kumari pa niya ang mastermind sa krimen. Wa gyud ni wagay ni tawag na pusilan akong husband. Wa until namatay na lang, naghaya na lang me for 9 days, wala gyud siya, wala. So ma-feel gyud nimo ang guilt sa usa ka tawo kung naisa nimo. Apan kumbinsido usab siya nga may kamatuuran ang giluwatang extrajudicial confession sa middleman ug driver sa motorsiklo. Bisan pa wala ko nakakita sa CCTV sa tanan, ako nanawag jud ko ni Mayor nga nisulti jud ko nga 100% siya gyud. Siya gyud ang mastermind. Si Mayor Junard Ahongchan sa iyang bahin mitataw nga mohimo og nilahi nga investigasyon ang City Hall. Ilabi na kay gawas nga usa ka department head ang gitumbok nga mastermind gikatahong nalambigit usab kini sa mga illegal nga kalihukan diha sa merkado. She's still working, she's still reporting on duty, no? Siguro pa siya kabalo karon mahibaw-an niya based on the complaint, no, filed already. We will conduct a separate investigation through administrative. Kaya this is a criminal man, so lahi ang atong investigasyon sa. Sa pagkakaroon, itimbang-timbang pa sa piskalya ang giluwatang extrajudicial confession sa duha ka mga suspect ug may posibilidad nga mamahimong state witness ang usa kanila. This afternoon, ay mo issue ko og memorandum pag-create og panel to 3 prosecutors composed sa panel sa mo evaluate o mo investigate aning kaso. Luan Merondina, Balitang Bisdak.